Laro kami. Bulingay. Bulingay guys. Oh, sige. Sige. Bulingay kami. Sige, play. Ang dato niya ay! Pag meron tayong 10,000! Milingaw. Ako ko trabaho. Ay, buat ang botilya. Yay! Patay! Mamatay tayo! Sa sapa! Ano lang ayaw. Kinsay kanang malahi. Para na ba ang malahi? Sige. Hindi, ang malaki. Balik Kita ang bata ulit, ani. kita ulit. Nawa, ang mga lahi ani may butabangan na to buling. Eh. Yay. Okay, 1, 2, 3, go! Sige. And go! Ayaw. La. Ay, doon tadira ana are. Maklaro. Wala babae ka. Maklaro. Wala na kuloro sa dako. Hmm. Ay, wala na klaro ako. Tarunga. Mana? Come sa house. Wala na klaro ko ko. Ayaw, naklaro na to. Sige, Naklaro na kami. Sige. Go! Go! Ako lagi ako. Wala mo, pildi ako. Gunting mo na. Oy, anam ko. Di man, uy, apil. Lahi man. Tarunga. Bawas sa meron, bawas. Gawa na sa kamot eh. Gwapo na. Gwapo na. Silang dahawa pa. Oh, pre! Likul! Dali. Gwapo kayo. Gapo kayo! Okay. 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Ako na wala. Ako na lang wala. Ako na lang wala. 3, go! Siya. Dali. Go! Ako ay wala! Sila ko wala! Ay! Pwede na sa kamotel! Go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Parehas. Parehas mo. 1, 2, go! Hello, kadaghan sa kajul. Giano niya ta. Giano niya. Go! Kuya. Ligo. Pugol ba? Sige. Go. Ako lagi ako. Okay na kayo ta. Hindi na kayo. Tanawa. Luwag. Ang gapo na Ogi. tayo. Ogi. Ako ka. Gamay na kayong. Ato sa tingaw ng daghan ba ni? Pila na ka minuto. Ato na asan to naon? Ika na ika. May muna na. Oh, sige. Lang dito na pinapanaw ka rin. Kilik. Pariya mi. Pariya. Aga, ala puli-puli ang saka.
Udah kenal. Kausara. Yana, kausara kalakis. Ayo maigoy na yun. Kamot ra. Wa, bawal na sakit. Ah, kadako sa ka. Joy! Magali, Joy! Uy, diretso sa baba. Nasa fire! Lawak pa, wala nang kita. Wala na kita. Doon pa kayo. Gamay naman, gamay Di dyan naman. makita. Lo, kaduha na smile, Joy! Ako di Kasara, kita. Lo, kasara. kaduha, guys. Atuma sa kuno to. Labo. Kita na to. Hi guys, ito na yung mukha namin. Ako